Father Darwin migamit og strawman fallacy matud pa ni Fuentes sa ilang debate ug matud pa sa maong pastor nga maor ba daw to ang kaya ni Father Darwin sa pakigdebate. Tema nga atong gihagit o kaha maor gitoy kaya pud niya. Mayong adlaw og kumusta? Atong saksihan mga igsoon ang pamahayag ni Pastor Ryan Fuentes sa Baptist kay daghan kay ni siya gwilta ngadto ni Father Darwin kabahin sa ilang nahitabong debate niadtong nyaging simana. Nga matod pa niya strawman fallacy ang gibuhat ni Father Darwin kay sa iyahang negative presentation wa man siya magpamatuod og apostolic succession. Atong paminawon ang pamahayag ni Pastor Ryan Fuentes. Undang og post social media unya daghang mga tao ba nga mailad ani mga post ato gid ning tubagon sila kanunay. Now kanina ga-posting ani ba. So mo ni resulta kung ikaw dili bitaw ka kanang maghunahuna niya di ka mangutana, dili ka mag-study sa uban, mo ni siya resulta. Tanawa yang giingon. Dugang pa nga document si James Leo Garrett, Baptist theologian. Nasa libro nga A 4th Century Study. Baptists have generally, generally tanan rejected the idea of apostolic succession. Unsa gingon dire? Asa ni mabasa na to? Page 89. Garrett is one of the most respected Baptist theologian. Unsa si Garrett? Respected Bible theologian. Unsa ilang gingon? Generally rejected the apostolic succession. Pero niya ay kung kauban ni supak sa ilang mga Bible scholars. Amen. Nga tanawa mga kaigsunan nung pagpasa ani nakakita ako ba nakatawa ko kay makapangutan ako kung unsa man gito gituyo bato niya o kanang nalimot siya sa iyahang gi-approve nga tema nga atong gihagit o kaha maor gitoy kaya pud niya. Kay kung affirmative ko as an affirmative niya siya negative dapat iyaha untang paminawon ang akong presentation dayon iya tong i-counter sa iyang stand as negative siya. Nya sa ako ang affirmative stand wala man gikoy ingon nga apostolic succession sakto man ang libro ingon siya nga misupak kuno ko wa man koy gisupak kay wala gyud ko nagpresent og apostolic succession kabalo mo unsay naa mo Baptist successionism kana mao na nga tanang panahon na gyud ang Baptist Church sa tanang panahon mao na siya so wala mi panudlo ang apostolic succession man so wala koy gisupak ana ang nahitabo mo na gitawag sa logic nga strawman fallacy. No, kanang argumento ba nga gapatindog ka og strawman kanang taw-taw sa humayan then imo hatong gikulata di gito kasukol ka. Ug mao to ang pamahayag sa maong pastor nga matod pa niya wa kuno siya magpabarog og apostolic succession kundi Baptist succession. Apan sa tema ato paminawon ang tema sa unang topic nila ni Father Darwin. Unang proposition, pamatudan nga ang mga pastor sa Bible Baptist Church mao'y dunay otoridad. Ang maong topic ni Pastor Ryan, klaro kayo nga pamatud-an nga ang mga pastor sa Bible Baptist ang adunay otoridad. So, sakto lang nga apostolic succession kay unsaon man nimo pagkabaton og otoridad kung wa ka masumpay sa mga apostoles. Sa ato pa ang pamahayag sa maong pare dili to matawag nato nga strawman fallacy. Kay ang iyang pamahayag nagikan man sa mga theologian, Bible scholar sa Bible Baptist Church nga mibungkag sa gibarugan nga affirmative speech ni Pastor Ryan Fuentes. So kamo mga igsoon, unsa inyong masulti? Sakto ba si Pastor Ryan Fuentes nga strawman fallacy ang gibuhat ni Father Darwin? I-comment na o gatong basahon tagsa-tagsa.